Garbo na usab sa Subo ang naangkon. Human adunay mga tinun-an nga nalakip sa top 10 sa Licensure Examination for Teachers 2023. Usa sa mga nagtapon sa elementary level ang tinun-an gikan sa Cebu Technological University Argao Campus nga si Fritzy May Sarona Unabia. Si Fritzy may graduar nga magna cum laude sa kursong B.Ed ug nakakuha og 92.20% nga passing rate. Samtang nag-top 4 usab sa secondary level ang graduate sa Cebu Normal University nga si Renz John Brian Espinosa nga nakakuha og 92.20% passing rate. Si Renz may graduar nga summa cum laude sa kursong Bachelor of Secondary Education major in Science. Ug makauban nato sa programa karong buntaga mga kapuso, Renz John Brian Espinosa, 4th placer sa LET secondary level, ug si Ma'am Fritzy May Unabia, 1st placer sa elementary level. Good morning, sir ug ma'am, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Okay, so mayong buntag sa tanan, ako di ay si Fritzy May Sarona Unabia, 22 years old, rank 1 sa B.Ed Licensure Examination for Teachers. Ako usa ka tinun-an sa Cebu Technological University Argao Campus. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you. Mayong buntag sa tanan. Ako si Renz John Brian Espinosa. Ako kay usa ka tinun-an sa Cebu Normal University, na ako karon sa Lapu-Lapu City. Salamat sa tanan and mayong buntag. Congratulations sa inyong, of course, deserving kaayo nga finish sa LET. Let's go back to the time nga ninggawas ang resulta. Let's start with you, Ma'am Fritzy. Kumusta unsa may initial reaction nimo when you learn nga nag-top ka sa pasulit? Siyempre sir, pag una na kong kahibaw ato kay pertig yun akong lipaya, kaming duha sa akong manghod kay cameraman ang nabilin sa amua. So grabe jud kay ang kalipay, murag dili katauhan nga sa akong huna-huna pa base ni kaugma bawion kay dili di mao. So nag-overthink pero grabe sir. Salamat ko sa Ginoo kay nag-top 1 gyud. Sir Renz? Sa ako pong part, sir, kay kanang nangurog gyud ko, sir. Like wala gyud siya nag-sink in sa ako kay first of all, dili jud ako ang unang nakakita sa results. Like nakoy mga kauban, sir, Mitawag. nga sila jud mismo ang nitanaw sa results. And ara ko nila gipahibaw and like kanang pagka-inform nila sa ako, sir, ako jung gitan-aw na nga, alo, na-adjud akong name sa list niya. Grabe gud kay siya, sir, nga. Grabe nga happiness gud, sir niya. Labi na, sir, nga ako makauban sa review po, sir, kinitapot sila, sir. Like, grabe gud kay siya nga happiness o kanang success sa among part, sir. Wow. Unsa may sikreto nimo, Ma'am Fritzy, nga mo graduate with honors o of course mo top sa LET? Siyempre sir, dapat consistent sa pagtuon kay kung dili consistent man god na at times nga down gyud. So dapat consistent lang nga magtuon, nga magampo pod kanunay. Kay lagi dili sayon mag-eskwela. How about you, Sir Renz? Kanang gamay lang, briefly kay limitado ang oras, study tips nga pwede nimo mahatag sa atong mga viewers karon. Kuan gyud, sir, kanang study gyud, sir, niya, disiplina gyud sa pag-study, sir. Kung namoy iset nga schedule, follow it. If namoy kanang reviewers, basaha jud, dili pwede lang, guys, nga magsigilag manifest, magsigilag kuan with prayers po dapat o with paningkamot. Mao lang gyud, sir. And to close this conversation, mensahe ninyong duha sa mga nagtan-aw nato, ilabi na sa mga mutake pa sa umaabot nila nga mga pasulit o sa mga estudyante. Let's start with you, of course, ladies first. Okay, so akong mensahe sa mga mutake sa licensure examination for teachers kay believe in yourself. Kaya ra jud na ninyo. O niya ayog kalimti nga mag-ampo jud sa Ginoo. Salamat sa tanan o good luck ninyo. Sir Renz? Okay, sa mga mo-take sa board exam, sa LET, or sa mga board exam, guys, focus lang gid sa goal. Ayaw padala sa pressure kay goal. Dapat mao jud ang fokusan para makita ninyo ang way, ang clear nga way sa inyong mga dreams. Salamat, guys, and good luck and God bless sa inyo. Daghan kayong salamat ug congratulations sa inyong duha, Renz Espinosa ug Fritzy Unabia.